Patay ang lalaking magtutudlo sa usa sa mga pampublikong eskwelahan sa Lapu-Lapu City, human mibangga sa Center Island sa Barangay Gunob ang gimaneho niyang motorsiklo kaganihang kadlawon. Si Luan Merundina sa report. Sa CCTV footage sa Basak Command Center, makita ang paspas nga dagan sa usa ka rider kinsa nalabay human nabangga ang gimaneho niyang motorsiklo sa Center Island sa Maximo Patalingog Junior Avenue, Barangay Gunob, pasado alas 3 kaganihang kadlawon. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, gikan sa Maribago ang 29 anyos nga rider kinsa magtutudlo sa usa ka pampublikong eskwelahan sa Lapu-Lapu City kay nagkita kini sa iyang mga higala. Padung nauntang muuli ang rider dihang nahitabo ang insidente. Matod ni Police Captain Edsel Petesio, Information Officer sa Lapu-Lapu City Police Office, nga self-accident ang hitabo. Kusog ang dagan sa rider ug wa kini gikasugat o gilikayan nga laing sakyanan. Ikalit lang siya og kanang igo sa Center Island sa ato ang kanang kalsada. Wala na usab makonpermar pa sa kapulisan kung nakainom o nakatagpilaw ba ang naasong rider kay wala man usab kini angka sa iyang motorsiklo. Wala tay kuan man kung gikan ni nag-inom tungod kay wa naman siya ma-undergo og likontes man kay pagdaan ni sa ospital alas 3:48 man gideclare naman siya og kuan dito declared og kuan kanang patay sa attending physician nato. Wala pa makuhay og habig ang mga kabanay sa naiskutang biktima. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.